Anyang laki din! Awan ikas na ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso si kanti mapan. Ison ti pangrabyan tayo. Anyang ingarot ti mapangkugatangin bakay. Gumatang ka iti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka mo iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumutan ija store no dala ko ni Antimona anateng. Iso ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin din ti gatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo man ang akisayan ti kakaisuna nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papanam ngay, pare karag. Inak man na jitirsinan niyo na isparay. Apaw. Mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siya rin. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong ka ni Linda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na. Mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day jayunis. Anya? Amok dagita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Dita ka man lang. Hala, inakaw. Tama nga nag-close ni Yunais. Yak makagatang iti si Dain may. Inya laki Dain. Maladitakan! Anyat gatangan manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niyo matan na anyat gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niyo talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat ng si daan tigatangan niyo. Ha? Ayun. Si Dain kuma, adeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya. Babae. Sakit nakasyaws. Kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, awan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutila kumasidaan, adeng. Dagiti lang manong, canned goods, noodles, kan tuyo. Anya? Adakan ka manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka, ngabtoyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-pili man? Isong arod dadala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa baling aldaw, apoya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga ruda, iti store na Antimona. Iso na pa anak ko na iti sa baling nga store. Apay no, nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta ka day, iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na itutuyo Unay, awan tayo pa saom. Nga kilutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri, ti anak ta. Mala, sublatam nga rod, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha?
Naminsan ngal daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kayat yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsersera iti tersena yo? Agsira ang mitilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork dayjay akarag, idi na minsan nga aldaw. Ngam ko na nagsera kayo kano? Ay, diyan, nagsira ngay bagbagana. Saan mo na nagsira ni Auntie Mamuna? Ang sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 dayjay iti malam. Ay, saan? Saan kami pa nagsira, hindi kasi nga oras. Kahit sa dinungar nagkatangan ngay. Jakman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan ato yo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot Yunis, taglaklako iti ado-atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, nagapadamanang ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga ures saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw, saan met ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay. Kung kundit lang agumatang, ngam ni Yunis matgan ti mapanaserseripan. Anya? Kung mare, amumutin ti panagbadbado da di Yunis. Kurang lang kat makikita ti kararuanak. Ay, sumat lang arod at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kundi gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da diya karag. Makaraman da jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang arod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Paray, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay at talaga na yayo nice. Anya? Ure asin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya. Ay nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kun siksay dayay ayo nice. Iso asa anak amam uma mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, tikin na pintas na. Anya laki day. Nay. Umawawag ni bagag kwa. Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito yan ti kumparay bakit. Abay aya. Ne, apay ayaw ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamsi ka. Salbagkit de. Ay, aday ta ka manan ako na akaun. Agngaw-ngaw ka manan. Mala, umaya kaun. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nuntin sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Mala, inangarunan. Agkita iti tilapia yisindraw. Barang ada makita. Ado, ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangan takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Am nagarupay lang. Di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Inkakit din! Sumanao nga! Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga dyan ti paggatangak? Nagadong ka nga. Inakita ti tersina ni Yunais.
Ibagaktulatan ka ni bakit ko anak kasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan gumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tangapay, anya ko matibibiyang mo abaklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amot ikanayon nga aramidam. Ha? Ure adu matinakalukat at iresena, amabalin mo ang paggatangan. Ngam jaylat taayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka, akanayon atuyo ti sidaan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ti papaya, dayja Eunice. Agpuno ka, wan ko na. Ay si Kaki di mo bakla. Tila sa sawom mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan met at tuyo met ti mapanugat gatangan. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito bakla mo. Nagang duto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gaya manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat ka ta nga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitahan matlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo ah. Ita, gumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito kami ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Ah, kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagang manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti kunak. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkanasain? Ang gaya boyfriend na. Kanay ho naman ti umay kumatang ito tayo. Bareng, mama. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungot ka? Di ka kagihaman. Tadagin natang kwasi dahin bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso na no, di ka magsitsida. Isong arutad dala ko da. Anya ka mo din. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? May silang at istora na bali na pagkatangan? Ha! Kunam kit napan ka manan gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amo niya. Iso akay kayat mo timap mapan ay titersena day di ayones. Gapota pag-aayat mo lang ang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagpadbado na. Ay na, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amom si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anak tan. Ngam saan mula tamay ka tita kinagsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaaburan tinapalabas manipod na ganakak. Ngam tuyokit din, tikat katangom nga ipasida kanyak. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang amakasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit!
Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko ng mga ison. Nya, Nagpigsama ti panang sipat ni pagad mo ken kay Derabia. Nanggag ko nga ro daging kay di balay. Natitilingak pa siya. ha? Iti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day ja ayunis. Ay pawan niya. Dahil tangiwa mo pare. Ang mga makadanon to, di ka ni bagagaw na rikatay. At damag ka ang panagbutang mo kinibakat mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidan. Agsirsirip, anya langit din. Ngam husto mo tinanggag ko ako na ni bagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baon nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha, nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahal ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang, nagkakatawa ka din. Oh. Makakatawag lang met Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabakla. Sarting anak, tamang ano niya pa iti marami ko kinggalo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Hanya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.